heaven rejoice, and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan atol niining Christmas season ang pista sa mga bata nga nangamatay tungod kay nasuko si Herodes nga wa niya makit-i si Jesus. Santos Inocentes, mga martir, mao ni sila'y gitugutan sa Ginoo nga mabuhis ang ilang kinabuhi. Mga nag-edadig mga 2 years old paubos, mga lalaki, bana-bana, mga 20 kabata ang nangamatay dito sa Bethlehem tungod kay wa makit-i ni Herodes si Jesus. Iyang gipangpatay na lang yun ang tanang mga bata nga nag-edad, lalaki nag-edad og 2 anyos paubos. Atong iampo ang tanang mga bata. Karong panahon na dili na mga bata nga 2 anyos ang nangamatay, kasagaran tag 2 months, 3 months old na mga bata na asod sa tiyan sa inahan gipatay na sa abortion. Mag-average og 73 million abortions, induced abortions every year sa tibuok kalibutan, or 200,000 average abortion every day. Munay grabe na kaayo ang kalibutan karon. Atos ang iampo ang mga inahan nga magmahal unta sa kinabuhi, nga miturok sa ilang sabakan, dili ang ilang higugmaon, ang ilang lawas. Mahisama na sila ni Herodes nga wa nay pagbati alang sa mga inosente. Ang atos ang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sila sa kalig-on o sa taas nga kinabuhi aron dili sila matintal sa tentasyon sa kalibutan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit, kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtam sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo,
Ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, karong adlawa ang mga gagmayng bata nga mga martir sa walay paglitok ug pulong nahimong mga saksi kanimo pinaagi sa ilang kamatayon. Itugot nga ang pagtuo nga among gilitok sa dila masaksihan usab unta sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak ug gisangyaw namo kaninyo mao kini: ang Dios kahayag ug diha kaniya walay kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo gihapon diha sa kangitngit, na makakita ug wala magkinabuhi, sumala sa kamatuuran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag, ingon nga anaa ang Dios sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kun moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuuran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mupasaylo gayud sa tanantang mga sala ug maghinlo sa tanantang mga kalapasan. Kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, ug dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang atong kalag nakalingkawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayam. Ang atong kalag nakalingkawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayam. Kung wala pa nakikuban ng Ginoo kanato, sa pagsukol sa mga tao, batok kanato. Ilaw ta kitang gilamoy nga buhi, diha nga ang ilang kapungot nahaling batok kanato. Ang atong kalag nakalingkawas ingog langga,
sa mga mayang. Unya nalumsan unta kita sa katubigan. Nabanlas unta kita sa masulog sa nga sapa. Lapaw ka nato, maharos unta kita sa makalilisang nga tubig. Ang atong kalag galing kawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayan. Nalugti ang litag ug nakalingkawas kita. Ang atong hinabang ana sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta. Ang atong kalag nakalingkawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo og miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug niadtong gabhiuna mikagyo sila sa Ehipto. Og nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatngon ni Herodes nga gilansisan siya sa mga dumuduong, napungot siya pag-ayo. Unya misugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki sa Bethlehem o sa kasikbit nga mga dapit nga nagpanuigon gikan sa duha ka tuig ngadto sa ubos, sumala sa iyang nahibaluan gikan sa mga dumuduong nga maoy panahon sa pagsubang sa bituon. Niining paagihan atuman kayod ang giingon ni propeta Jeremias. May tingog nga nabati didto sa Rama, tiyabaw sa mapait nga pagminatay ug paghilak.
Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak, nagbakho siya og walay makahupay kaniya, kay patay naman sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Unsay kalainan sa pulong inosente o ignorante? Kay ba mo? Innocent and ignorant. Ang sama na siya. Ang inosente, sama na. Wakibaw. Ignorante, wag yapon kay bao. Ang kuana na ang kalainan, ang inosente way sala. Ang ignorante nakasala. Munang unsa to na yung ignorance excuses no one. Mo na ipasabot ana. Ang inosente, innocent, limpyo siya. Limpyo ba? Way sala. Mo na ang kanang bata, inosente pa mo na siya, tungod kay wa na siya ay sala. Kitang mga dagko, unsa man ta? Inosente o ignorante? Nasa'y panahon nga mahimo sa tang inosente, basta dili ta magpaka-ignorante. So, dili ta magpaka-ignorante, mahimo tang inosente. Nabatay ako mga iyaan sa una, niya ako, maro-maro man, kana bang na ako'y mahimong sayop. Kanya, may ko, ambot uy, ako kibaw na, kinsay gahimon, ambot, ako kibaw. Pa-ignoy-ignoy biya ka. Ano ba? Pa-ignorante-ignorante. Gani, daghan kay karon sa atong katilingban ang mga ignorante nga mga gitawag nato highly professionals. Mga ignorante nga mga professionals. Mga ignorante nga mga scientists. Mga ignorante nga mga doctors, mga medical people. Mga ignorante nga mga politicians. Mga ignorante nga mga pari sama aning gahumili. Jutay na lang kaayo ang inosente karon. Labi na naay social media. Kasagaran nato nahimog yung ignorante dili inosente. Ug unsa may una natong ignorance karon, matod pas unang pagbasa. Jatong apan kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo gihapon diha sa kangit-ngit na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Ani bang truth? Daghan kay nato wa magpuyo ani. Nggih. Ing na ang imong tupad lingi ing na nagpuyo kas kamatuoran o sa bakak. Hing na ba? Na, kamong mga bana, di mo mamakak ngadto sa inyong asawa. Wa na ka magpuyo sa kamatuoran. Nya mga asawa, wasan mo mamakak sa inyo ngadto sa inyong bana. Mga ignorante. O nya magsige dayog simba, magsigsimba aron ingnon. Nya ang pari wa mamakak ngana ninyo. Nya magsigig misa. Na siya. Nakaroon, unsaon man nato pagka-inosente, nga naa magitay pagka-ignorante, puyo magitag kangit-ngit, unya magpasumangil dayon ta nga naa tas kahayag. Ang Ginoo kahayag man, matod pa ni San Juan, di man siya kangit-ngit, unya makighiusa tas Ginoo, sa ato pa dili na ta magpuyo sa kangit-ngit kanang bakak. Ang kangit-ngit, bakak ba na?
Kay nakas ngit-ngit, ilad-ilaron man ka, mahimo kang ignoy ba? Mahimo kang ignorante, og nakas ngit-ngit, ingnon ka, unsa man ni, ingka di man makita, sa kupti lang, ikupot nimo, ingka, mura man payong, oy, di man na payong, unsa man na siya, ikog man na, ikog, musunod rasad ka. Kani, kupti ni, mura man haligi, oy, di na haligi, oy. Unsa man na, tiil man na. Di mo sunod lang sad ka. Kani, isa, mura man akong asawa, isa, dili, oy. Imo nang kabit. Isa amo, ding lami. Joke. Ona bang, ilad-ilaron tadas kangit-ngit. Muna karon na ipangilad ro nato maggubot kayong social media ang budget nato karong 2025. Daghang ipangilad diha nga giriakan na ron sa hapit tanan nga mga naningkamot pagsuta ni ana. Labi na gid ang budget kuno sa atong kalusugan, sa ato bang health ba. Tiaw mo na gawas nagikuhaan ang budget sa kaning Department of Health ba na ang tawag na? Ayaw sa nang PhilHealth. Under man as Department of Health. Sa health ba nga budget? In general, gikuhaan. O niya, ikaduha, gisiro ang PhilHealth. Niya ang pasangil, nga naako nilid akong pundo, nga 600 billion nga gipundo ko na. Mao na nangita ang mga tao, hain man ang pundo ha, nga karon lang ganing bag-o, purting daghanas ng nagpatabang na to dinhi ang bayronon tag 200,000, tag 500,000, wa gyoy ikasapar ang PhilHealth. Sukad pa nas una pagkapari pa lang nako dinhi na naglinya na diyang mangayo og mga hinabang kay why ikabayad sa ospital, why PhilHealth nga nisagang gagmay kay gihatag. Hain man ang pondong 600 billion, wa katahimo ang ignorante. Nya karon na may nilabas nga audit sa kuwa, gi-research man na sa pipila ka mga social bloggers, social media. Na may audit ang kuwa nga wa gid ay surplus ang PhilHealth. Ilad-ilad ra ginang na ay surplus. Ang kuyaw kunog mo collapse ni kay purti man ding dagko ang utang sa PhilHealth ngadto sa pipila ka mga hospital. Mao na mga hospital di na mudawat og assurance gikas PhilHealth kay wa agani sila kabayad sa ilang utang. Kinsa may problema ron ani, kita gikuha pa gito katong ingong surplus nga 89 billion. Lusno gitani. Nya. Namna. Inosente, ignorante. Nya kita lasan magsige lang sa tagin. Naa pa day pundo, pundo nga kaklaro. Ana og nay pundo mo gawas ginang pundo. Pero wa di gawas oy. Nay kaduha karong giriakan ang kaning edukasyon. Dako kuno kayo, hapit mo 12 billion ang gikuha sa budget sa edukasyon compare last year. Gusto mo gani kuno unta nilang increasean karon ning ubos na hinuon. Karon unsa may mahitabuan ni ang ato mga bata di matagaan og maayong mga facilities for upgrading sa ilang edukasyon, mahimong mga ignorante. Dili inosente, ignorante. Gihimong ignorante sa atong mga ignorante sa nga mga nagkupot anang budget. Ambot og nganong ilang anaon pagda ang budget. Hay man rong gidako kay pundo 1.3 trillion na ako no sa DPWH infrastructures na wa gyud gi-explain unsa roy mga flagship kuno nga infrastructure aning maong administrasyon. Gibutang lang kuno didto ambot tinuod ba nakadungog ra man sa ko ani ato lang sa ning ipasapasa ningon various infrastructure projects. Dako kayo kuan kay ba kanang unsa tawag ana kanang vague
hanap ngit-ngit ba gibutang tas ka ngit-ngit kana bang mga gitawag og dunay pundong kwartang dako gibalhin sa unprogram fund. Unsa man ang unprogram fund sa gobyerno? Ngit-ngit nga aspeto sa proyekto. The dark side. Unprogram god. Sa ato pa, bisag unsa lay imong programon, release dayon, release nya bilyon ang gibutang dito. Ni ano'y klaro kaayo ang sit-up, edukasyon og health gikuha. Og ang ikatulo ko nung gikuhaan nga medyo nahiubos po ani ang atong mga kaigsuunan nga na-involve diha ang sa atong national defense, sa atong mga armed forces. Gikuhaan sad. Sa ato pa, dili ma-upgrade ang atong mga defense. Huyang kay ta. Himuon lang tag ignorante sa laing mga nasod. Kay magsige lang tag sanong-sanong, kay wa man tay atong depensa. Gihimo na tang ignorante. Inig-ingon, butangan mo dihag mga basis. Sige, kay huyang man mi. Mao ni atong treaty himuon. Sige, kay huyang man mi. Ignorante. Lingay mong tupad. Ning namusugot pa ka nga mahimong ignorante. Og ang pinakadako ro natong ignorance kaniha mao ni kinadak-an natong ignorance, giilad ta nga ang kalibutan kuno overpopulated. Mao na mag-abortion gyud, ilimit gyud up to 2 children ra. Kay ang kalibutan karon overpopulated. Di na kuno ka-accommodate ang kalibutan sa population. Pero naay mga nasod, mga datong nasod karon gasigi na sag-encourage sa ilang mga tao, panganak mo maayo, panganak mo kay ang atong demographic situation imbalance na. Naglabi na ang mga seniors kaysa junior, kaysa young. Basahas Google, even China, Germany, France, bisan ganig Amerika, nabalaka sa demographic imbalance. Daghan ang mga seniors nga hapit na mga tiwasonon, bisan din tanawa, lingia imong tupad, lingia ba? Pila raman kabuok din ang bata, tanawa. Kanisa, aspito ni sa faith, aspito ni siya sa atong pagtuo. Pero kung imog yung atog yung sumayon, karon ang atong population sa kalibutan, more oldest than yang nya punan pa gyud ang ato mga yang way pakabana sa ilang palibot, indifferent to the neighbors, musamot na gyud nga way mo care sa atong mga gitawag og mga kanibang mga treasures. Labi na gyud ang atong mga kultura. Unsa man ni siya, matud pa diri ni San Juan, mao ni siya ang sala. Ang sala, mga igsuon, himuon tang ignorante. Muna aron masulbad ang sala, matud pa ni kanang San Juan sa unang pagbasa, kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayod siya sa tanan nga mga sala ug maghinlo sa tanan tang mga kalapasan ug dili lang sa atong mga sala kung dili sa sala usab sa tanang tao. So kitang ni as Katoliko, ni as Kristiyano nga kinabuhi pagtuo, ang kuno nato masadaan ta. Gilingi ay mong tupad. Ing nasadaan ko. Ing na ba? Ing na mong tupad ba? Ing nasadaan ko. Mo na, inigsugod pa lang natos misa, kusog kita mingon, Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Akong sala, akong sala, akong dakong sala. Kamo mga asawa ay namo pag tinulisukay og bana, ang inyong bana nga, sadaan ka, ayaw. Ing na nga, parihata. Ano? Parihata. Mayroon sang bana, same to you.
Ayan na mo pagsigig, pangasaba ng inyong anak, sige panghapak sa inyong mga anak kay mga sadan, ignorante ka kung mao na imong batasan. Ingna nga dong parihata. Gusto ka maparihan ako? Ngano man day ma, wa ko ka mag-eskwela kay natukhang ko. Naglisod kog buhi nimo kay natukhang ko nga wapas budget na mabdos nako. Gusto ka parihan ako day? Ana. Sige ma, gusto lang ko parihan nimo. Ingon ka, okay, take care. Diliin ana, unsa may buhaton? Matod pa ni San Juan, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Mo nay una gyung purpose, hunong na sa pagpakasala. Stop your ignorance. Di na ta magpaka-ignorante. Mao na roy awhag sa mga tao sa atong gobyerno. Hunongon tananing pagpangilad. Buhato na nato ang kamatuoran. Ikaduha, apan kun may makasala o apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo. Mubalik tas Ginoo. Unsa may pasabot? Maminaw tas Ginoo. Ayaw na paminaw anang imong tupad kay sad-an sad na ignorante sad na. Ang isulti ra sad ana kutob ra sas ignorance. Balik tas Ginoo. Pananglitan, hay namang budget sa health, hay namang budget sa education, hay namang budget sa atong national defense. Ayaw paminaw anang naang mo explain. Paminaw sa Ginoo. Ana. Nya ang motubag sad, ang gustong motubag kay naa sila sa posisyon gikas presidente hangtod sa hain ng dapita. Paminaw usa mos Ginoo. Nya unsa may isultis Ginoo? Isulti ang tinuod ha, ayaw nang bakak aron masulbad ang tinuod nga problema. Ana bitang doktor inighatag nila nato og kanang sana analysis sa atong sakit. Sultihan man kita. Haladok, okay raman akong lawas. Okay nga mo man ni resulta, dako naman kay na imong bukol. Ay okay raman dok. Oy, ikaw okay. Sige, against doctors o sana, doctors advice. Di ka gusto magpa-opera, dili dok. Ngano di man ka gusto? Pila may pundo dok? 4 million. Kay tumor nis imong utok. Makuha ra din nato, pero 4 million dok, wakoy kwarta. No, sige. Imo nang desisyon basta wa ti kahimo ang ignorante. Gibutang ni nako tungod kay mao ni ang kamatuoran. O ana ba? Isulti na abay pundo ang PhilHealth. Ingna nga wa na tay pundo aron nga ini kasakit na nato igatos ospital, di na ta magsigig dahom nga naapa diha. Ay isulti ba? Wa na tay pundo. Ana, isulti, di naman mo gusto nga kamo mo eskwela pa, kay mahal kay rong eskwelahan. Mo ana, di namin gusto nga mo upgrade, kay sige tag-upgrade, maro na hinoon kaayo ang atong mga batanon. Ana, isulting tinuod. Ang parisan, musulti sa tinuod, pilay kolekta, pilay nahalin sa slat. Mo akong isulti, ano man di ay. Tinuod man kaning ata. Kadi ka nabakak pa din. Ato dito, may record dito. So atong halin sa SBF DAG 47,024 ka slots. Naapay 12,976 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ato ning gamitonon sa pagbayad anang atong mga contractors kumbinto napatay utang diha. Ana niya ang atong 16 slot challenge nga tag 8,000 sa SBF DAG, 355 na ang atong nadawat. Salamat kayo, no? Niya ang ato sang katong Santo Niño's Healing Gifts, praise the Lord, kay nito ang gyud ang uwan gahapo gabi, no? May kayo, no? Parting uwan na karon, parting uwan na sad. Pero nito ang gid siya pagsugod na nato og pangandam na gid sa misa. Hangtod na tanahuman, hangtod na gyud kadlawon wa niya pauwana.
Ingon ana ang Ginoo mo lihok, basta mo salig ta, pero alkansi man ta atong gasto gabi kay gamay ra man tag gamay ra man taghalin sa atong slot sa is in HG 8,720 ra atong halin, napay 31,280 ang ato na sang atubangon ani ang January, ug mao na nay final event ang sa Santo Niño nga celebration. Nya doon na ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, 121 ang atong nadawat. Salamat kayo aning namalit og slots. Nya sa atong litson slot, bay-ubay ra batag nakaong litson. So katong tanang nakakaog litson gabi may gitag mo palit to sila slot no. 23 slots pay atong halin sa 30 na ay 7 slots nga tag 5,000. Ganahan pa mong mupalit, ilahos ta ni hangtod ugma Domingo basin pag mahurot ni kahalin, pero nang huam lang sa ta sa atong other budget para mataplan ang atong litson nga gipalit kagabi. Napay 7 slots tag 5,000, gamay lang kay ni basig mahurot na ni karon or ugma, no? Ugma ning katapusan. Kining tanan ato ning gibuhat tungod kay nagsunod tas Ginoo nga mutampog yun ang tanan para sa kalihukan nga Dios nun. Kitang tanan nga tibuok simbahan mangilabot. Nindot kayo tanawon ang kadaghan kagabi no, na atos mga 700 to 800 people. Nindot kay tanawon. Pero ang ato gyud likayan nato ang pagka-ignorante sa kamatuoran. Kinahanglan mahimot ang inosente sa atong mga kasalanan. Atong hunongon ang mga sala, dili ta magpaka-ignorante dinhis kalibutan. Muduol tas Ginoo, mutuman ta niya aron naa tas kahayag. Manindog na ta katong naas kahayag. Mga igsoon, magampo kita sa tibuok kalibutan ug sa atong panginahanglan masaligon diha sa Ginoong Dios nung gugma. Muingon kita, pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Nga si Kristo, nga nataw nga atong manluluwas, magluwas kanila nga wala ipakataw, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Nga ang Dios ang tinubdan sa tanang kinabuhi, mutapos sa abortion, ug sa tanang ubang matang sa kabangis, batok sa balaan nga gasa sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Nga matukod nato ang usa ka katilingban sa gugma ug sa hustisya, nga nagasukad sa pagtahod alang sa matag usa ug sa matag tawhanong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Nga ang Dios nga mipadala sa iyang anak aron pagluwas ug dili pagsilot, magtandog sa mga kasing-kasing sa tanan nga mihimo og miuyon sa abortion ug magtanyag kanila sa gasa sa paghinulsol ug sa kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Nga ang tanang kabataan nga namatay tungod sa aborsyon, madawat ngadto sa tunhayng Pinoyanan, nga giandam alang kanila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa dugo sa mga martir, dungga kami o Ginoo. Maluluyon og malumong amahan, dawata ang among mga pagampo, nga gituboy namo ang anha kanimo uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo kining among mga gasa, di man sa mungkugma sa gupaw santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo ulangit nung Ama. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga gasa sa imong mga madasigong alagad, hinlui sa sala sila nga naghalad nga mahigugmaon niining santos nga misa nga imong gigamit aron paghimong matarong bisan sa mga way kahibalo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong taon mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong dinhi sa yuta, maigon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona,
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahurugan, hilaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about a Christmas time and place. Christmas is a time to lift a song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He come to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. God with us, Emmanuel has come. Magampo kita. O Ginoo, ihatag ang naghingapin nga grasya sa kaluwasan ngadto sa mga nangalawat kanimo nining adlaw sa pangilin nila nga tungod sa ilang pag-ila sa hilom sa imong anak, gipurong-purungan sa langitnong grasya tungod sa pagkatao sa imong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagpanalangin sa atong mga petitions and gratitudes o sa ikhap.
Labing gamhanan og mahigugmaong amahan tuburan sa kinabuhi, grasya ug gahom, gihimo mo kami sa imong larawan ug kasamahan aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay ug kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga petitions and gratitudes ug sa ilang edad ug kinabuhi. Pinaagi sa ikhak na programa niining tuig 2024. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayud sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, kaalam ug kalampusan sa ilang mga plano ug buluhaton karon ug sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahanamo. Amahan namo manakas sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, tuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pansulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya Samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami, San Jose, iampo mo kami, San Vicente Ferrer. iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Holy Innocents. Mahitabo ra ni kun ato gyung biyaan ang atong mga sala ug puy-an nato ang pulong ni Kristo. Salamat sa namalit og slots nya padayon lang tagpalit unya sa ato sang YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Padayon mo sa pagsuporta, murag niabot na nig 213,000 atong subscribers nya maka-income sad ta niana sa inyong pagsigig sunod. Sa last month, November, ang atong na-share gikan sa YouTube niabot og mga 211,000. So, praise the Lord. Salamat kayo. Salamat sa YouTube. Aning ilang pagpaambit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And oh, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks.